Mga kabanay sa mga nakalas nga gipanglubong sa Municipal Cemetery. Sa dakbayan sa Lapu-lapu, misaysay nga way mga kabilya ug lapida ang lubnganan sa ilang mga minatay. Bisan pa man kun 12,000 pesos ang ilang nabayaran. Siluan meron din na sa live report. Bye! Yaslan human masuta kagahapon ni Lapu-lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga padayon pa ang pagpanawat og lubong sa Municipal Cemetery ug musingil pa og tag 12,000 pesos matag lubong sa minatay. Mipatimaw kaganihang buntag sa Lapu-lapu City Hall ang dugang pang mga reklamante. Parehong tag 12,000 pesos ang ilang nabayran sa pagpalubong sa ilang mga kabanay sa Municipal Cemetery sa Barangay Gunob. Kay lagi gikinahanglan ng mapalubong ang ilang mga minatay, napugos na lang sila sa pagbayad sa dakong kantidad apan nadismaya sa pagtrabaho sa NITSO. 27 sa June. O nara, naipit sa gani yung. Unsa na, with lapida. O, daan na lapida, pero hantod ka wala pa lapida. Patoy mong gibarutan mayor, bantay katong bapay human. Ato to pumangkon manghod, katong napagigibakbak dito na yung mga kalansay. Kita na ito dito. Dahil kuwate, dahil resibo? Uy, resibo kay hangyo may gisinaydi. Wala resibo niya, nga akong gitagaan nga babay, ang akong gitagaan siya unta. Nga gitudlo man to niyang babay nas kilid sa gawas sa entrance ba. Usa sa mga reklamante, mibutyag nga COVID ang namatyan sa iyang amahan. Matud niya, silyado ang lungon sa iyang amahan, apan dinali-dali ang paghimo sa nitso niini, ug way klarong pundasyon. Ampo gimi nga solusyonan dayon ang katong kuan kay para dili na makatakod ba sa lain. Oo. Kay kuan pod luoy pod ang mga tao dito palibot ba. Gipasabot sa mayor ang mga reklamante nga tungod kay mihimo karon og investigasyon ang dakbayan sa gikatahong ilegal nga pagdawat og mga pagpalubong sa Municipal Cemetery nga gipasiugdahan sa pipila ka mga tawo, busa gipasirad na karon ang samang. Dako posibilidad nga mausab gina ang porma sa inyong pagpalubong kay di mo kita safety. Kay kung pasagda na to na ato kamo kita magyud mo imo COVID tong imo. Wa man toy way finishing sod. Way finishing gawas. Way finishing imabaw niya. Way kabilya yang gibutang 2x2. Unya gubigay lagi to. Sa wala pang mahinabi sa mayor ang dugang mga reklamante, gipatawag na sila si Elmer Tampos, Noel Odiada ug Edward Soronio ug ang igsuong konsehal ni Soronio aron usab makuha ang ilang habig. Si Konsehal Zotico Soronio nga gikuhaan sa iyang habig sa mga sakop sa media, nagdumili pagluwat og pamahayag. Ako lang sa ni konsulta sa pagkakaron. Sorry kay mama. Sorry kayo. Lansubay niini gipaimbentaryo na karon sa mayor kung pila na ka mga lubong ang napahigayon sulod sa Municipal Cemetery sukad magsugod ang pandemya. Lan? Salamat, Luan Merondina.